Sukad pa kagahapon adlong Domingo gipahunong na sa mga nagkadaiyang ticketing outlets dinhi sa Pier 1 ang pagpamaligya og tiket sa mga pasayro. Kinisubay sa pagsuspenso sa tanang biyahe paingon og pagawas sa Sugbo tungod sa dalang risgo sa bagyong Kabayan. Gani inyong masayran nga nagdasok lang gihapon ang mga pasayro dinhi sa Pier 1 nga nang hinaot nga makalukat og tiket o makaribok karong adlaw. Taliwa sa posibilidad nga paghinay sa bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility, ang Philippine Coast Guard sa ilahang bahin mibutyag nga wala sila gitugtan nga barko o shipping lines nga makabiyahe karong gabii. Gani sila mismo ang nakighinabi sa mga pasayro aron mo pasabot kanila sa kasamtangang kahimtang sa panahon. So lahat ng vessels as a general rule ay wala, maliban na lang kung ang vessel ay magte-take shelter siya. We have 200 vessels, rolling cargos na kasama sa mga stranded and yung canceled trips, so meron din tayong 34 na passenger vessels and at the same time meron tayong 53 vessels na taking shelter right now. Maura man dyan akong pahimanlo sa mga pasahero, ma'am, take precautionary measure lang anding mamatngon jud ma'am. Ang among number one concern ma'am na safety jud sila tanan ma'am. Mao na as long as natay signal dere di jud ta pabiyahe ma'am. Muabot na sa 1,295 ka mga pasayro ang na-stranded Lukop Central Visayas. Usa kanila si Hilario nga taga Surigao, kinsa mipadayag sa kahasol nga iyang naagian tungod sa pagsuspenso sa mga biyahe. Hassle kayo. O tanawar na sila Siya grabe kayo hassle na. Ganito, kay automatic na mga nga ang signal pag number 1 tanan, di ba? Cancel tanan. Giawhag ang tanang mga mubiyahe nga molupyo sa Sugbo nga muuli lang usa sa ilang nagkadaiyang panimalay. Apan sa mga pasayro nga tagalaing probinsya, gibakwit sila sukad pa kagahapong adlaw sa mga evacuation areas nga giandam sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. 321 ang anaa sa Cebu City Sports Center, 273 ang sa Barangay Tejero ug 101 sa Barangay Mabolo. Mga tent, banig, food packs ug ready-to-eat meals ang giapod-apod sa mga kawani sa Department of Social Welfare and Services sa mga stranded passengers. Asap na nag-provide og food packs and then pack lunch sa kaning mga stranded karon niya. And then mo balik kapat stay sa karong adlaw until evening, 3 times a day. Nagkadaiyang sentimento ang gipadayag sa mga pasayro sa pagpahiluna kanila sa Cebu City Sports Center. Pero hindi talaga siya komportable sa baby. Nahihirapan ako. Mas maayo kay nasipti mi ba? Kasi bako mukusog ang bagyo, naami diri sa evacuation. Kaguul sab ang nasinati karon sa inahan nga si Arlina nga nang hinaot untang makabiyahe karong adlaw aron maabtan ang debu sa iyang anak ugma. Stranded niya. Ang akong giapas ato nagpabuko daan og ticket kay ang akong giapas ang birthdays kong anak ugma na debu. Makasakay mi unya ay mayon ta kung okay na para kahabol ko sa iyang debu. Apan ang work from home worker nga si Alaysa, padayon lang gihapon sa iyang trabaho bisan pa man nga anaa na stranded sa evacuation center. Wala mi na apektuhan kay na may kuryente tapos napoy kusog pod ang internet kay na dapat. So wala ra nakapag-work yapon. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.